Hello, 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 hello. Good morning sa akong mga iring banbanon diha. No? So, this is another challenge. Magkuan sa ta, magpasingot, no? Ginagmay. So, let's start. Begin. Hello, hello, hello! Shout out kang Roberto Flack, ang babaeng ligon, no? Wow! Mga iring banbanon, kumusta mo diha tanan? Lami ka mapasingot mga iring. Nindot kayo, dili mo dako. Isod kayo mapagamay. Mapadako, fatining. Grabe. One day, you earn fats a lot. No? Lisod ka ay mukaon kaukuan. Kanang daghan niya o kay gi init na jud kaayo. Dili na siya kaya. Yeah. Mangita ta diri kamunggay, mga iring banbanon. Kay mo nakakita ko kamunggay diri. Kakabayo ang dahang kabayo diri eh. Uy! Walking. Sabi na. Uy! Dahang kang diri ka lang. Muna siya kahoy sa karaang kahoy na nagpuyo diri sa Aprakan. Igsuon ni Aprakan. Shout out ni Tyson. Na imong apuhan diri Tyson si Aprakan. Mga iring banbanon mga nilumbaanan sa kabayo diri. Pahipita ka init ka. Unsa ka ni siya murag wild berries. Unsa ka siya nga berries? Hindi kay siya kay nahinog na gid siya na. Gagmay kay siya.